Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga magatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Arnie, 28 anyos, taga Loraga, San Miguel, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga na-misdiagnose sa doktor ug hangtod karon wa pa gyud ko mahatagi og laing diagnosis. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Di na ko. Ha? Uy, kadali, God. Gamay rin kagikaon lagi. Daghan man good, pero kinahanglan ako mulakaw kay mag-practice pa mi og sayaw. Alauna ba ang mong sabot, late na ko. Nahala, sige. Basta pag-amping na ka. Bago para ba kang kaon. Ayaw pagliok-liok dayon, okay? Okay, sige, from the top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dali, aban akong gigutom eh. Bago pa gani kong nagkaon. Mag-order na lang ko pagkaon. Mangita kong mapalitan nga dool ra. Aron ma-deliver ha dayon. Yay! Pizza! Kaon na ta. Tina! Sige, kaon lang sa mo. Di ba gigutom naman kay ka? Oo, gandi na. Pero ambot ba, oy? Kalit ra magkawang akong gana. Nak, nidaot lagi ka. Ha? Sure, ma, oy. Ay, sure, lagi. Obserbari mong kaugalingon, be. Kinakabantay be ako nimo nga gamay na lang kay kagkaon. Nagkabantay po bitaw ko sa kong kaugalingon, ma. Mulabay pa ang pila ka adlaw una ko makapagawa sa kong hukaw. Pero, okay raman sad ko. Ay lang kabalakan ako, ma. Ma, medyo sakit man akong tiyan. Ay, Uy, mo ba? Asan na pita? there is sa left side. There is kilid ba? Uy, unsa man ka na? Amo ato tag doktor na. Ay, di lang sa mao eh. Di naman sad kayo, grabe pa. Ayaw lang sa... Ma! Oh, Ma! Arne, naunsa naman sad ka? Sakit na sa kong tiyan, oy. Di na yun madama. Unsa? Sige, tanda. Dadong ka sa ospital. Og tungod ka emergency man lagi, gidadayon ko sa ER. Nagpaabot mi sa doktor kung unsay diagnosis nila. Unya, May ovarian cyst ang imong anak, ma'am. unsa dok? Unsa, Dok? Unsa may paagi ninyo, anak, Dok? Kinahanglan gid siyang operahan. Unsa? Kamay na lagkukaw nga mukawas kung mag-CR ko. Nga naman kita ni uy. Hala, tempa. Dugo? May dugo ang akong hugaw? Kinahanglan na gid kang operahan, ma'am. ASAP. Sige, Dok. Ma, kumusta nga akong operasyon? Arne, nasayop og diagnose ang doktor nimo. Unsa ma? Gano? Unsa hitabo? Stilan, nagtuo sila nga ovarian cyst ning kaso nimo karon. Pero wa man sila'y nakita. Unsa? Kawagod nila'y klaro ko. Mauna. Mobalhin tag private nga ospital, be. Og yun ni nakapait din oy.
Kining public nga hospital, daghan kay pasyente. Colonoscopy ang imong gikinahanglan. Unsa na, Dok? Unay pagi para masiguro nato kung may polyps pa ka o aron ma-remove nato kung naamagani. Sige, Dok. Buhata ang tanan. Maluwas lang ang akong anak. Okay, ma'am. May colon cancer ang imong anak, ma'am. Unsa? Pero ayaw ka ka. Curable pa ang imong sitwasyon. Pirahan na lang ka aron makuha ang mga bukol. Usa, operahan na pud ka. Opa. Na, malabanay na matyan sa imong angkol nga dili pa gani dugay isang gioperahan. Gioperahan na pug balik. Basin ba yaog dili kayahon sa imong lawas nak? Grabe na kaning akong kapalaka nga operahan ko tungod sa ovarian cyst. Samot nang akong kabalaka nga colon cancer na gyud ang naanak ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unyang pangutana, wa ko mahibaw kung naabay mga test nga ilang gibuhat nako kay gidiretso man ko nila sa emergency room. Ug pagmata nako, gidiagnose ko sa doktor nga may ovarian cyst ko. Ug wa sab sila magpahibaw sa akong mama nga gi-undergo ko og mga lab test. Pwede di ay na nga moderatso lang sila og suggest nga operahan bisan og wa mo agi og mga test. Ikaduhang pangutana, sa unang doktor nga nag-opera nako, dili ba day na makita nga may bukol sa akong descending colon? Ikatulong pangutana, ingon nga akong papa nga mao kunoy namatyan sa akong ankle nga kaduha na operahan ug mubo ra kaayo ang interval niini. Tinuod pa nga dili kayahon sa akong lawas. Ikaw pa to katapusan. Nahadlok ko nga ma-misdiagnose na pud unya ang akong sakit. Unsaon ako pagsiguro nga sakto na gyud ni ang diagnosis, una ko mo decide nga magpa-opera. Og may kasiguruan ba nga makuha ang akong cancer sa operasyon? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Arnie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko sa inyong pirming pagpaminaw sa itong mga programa sa Reman with Atty. Eileen Bathan. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral ng mga problema o mga drug-related problems kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis magpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong alawa mao kini nga happiness is a choice and requires hard work. Hard work yun, may sikreto aning kinabuya. Kay gusto tang mupuyo o garuha, yun yung sigil lang kang hagok niya, di kang katulog, musigil lang kang yung wanay bugas. Oo, wag ka, gusto kong mukaon og itlog na kanang kwan. Talong nga na itlog pero gitagaan og sidling sa talong pubidag mo tanom ba. Mao na attitude na to ha, gusto puyo garuhay pero dili mo bulihok. Why sayon? Hard work gyud ang sikreto aning kinabuhi. Walay sayon, bisag mo punit kag sinsiyo mahulog sa dalan, muduko ka, way sigurado mo bikil pa imong hawak, ha? Dili sayon. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Arnie, 28 years old, taga Luriga, San Miguel, Cebu City. Misdiagnose kuno ang iyang sakit sa iyang doktor. Mo ba? In fairness to the doctor, di lang punta mong comment. Musta na ba ay si Runa Inok? Ha? Diha ang dapita. Daghang tagwan na diha sa
sa Pasil, no? Daghang tag listeners niya. Si Dr. Lawyer Raul Albura sa Luriga. Ito yung mga taga Luriga, wa man tong akong listahan ay. Mga taga Barangay Tubod Barili, mga Real family, si Felix, Annabel, si Kyle, taga Lagtang Talisay, mga Ingasca family, no? Si Mente, musta naman? Oy, magminti nga niya ta Mente, no? Si Clemente, si Sarah, si Albert, nga taga Tubod Minglanilla, si Cherry Jen Sanchez, o si Harley Rene Sanchez. Of course, ang akong suki sa Kabilya og mga siminto, si Nestor og si Linda Pasaylo sa Joseph Lambert, no? Salamat kayo kay pautangon ko nimog mga tie wire ug mga lansang da Nes, ha? Bayad og pud na. Okay, so balik sa itong magtatampo si Ari ba ni? Arne, no? Tumasa na bati dito sa drama. Kung lang ganing paningkamutan, Arne, nga matubag na ko ni mga pangutana. Unang pangutana, wala ko kay balo kung naabay mga test nga ilang gibuhat nako kay gidiretso man ko nila sa emergency room. Kung pagmata nako, gidiagnose ang doktor nga may ovarian cyst kuno ko. Wala sad sila magpahibaw sa akong mama nga i-undergo ko og mga laboratory test. Pwede di ay na nga moderito lang sila suggest nga operahan bisan og wala muagi og mga test. Sumani sa imong side gisulti Arnie, no? In fairness to the doctor, kami manggod nami mga gitawag mo clinical judgment. Na clinical judgment. So we will be guided by our clinical judgment based sa among pagtuon, sa among eksperyensya, sa training, what to do in a case-to-case basis sa pasyente nga naa among giatubangan. Usually, before mo opera ang usa ka doktor, kinanglan gyud binag-major operasyon, kinanglan gyud naa ni laboratory test, no? Kay simbakog makinanglag dugo, nag-opera, ang why laboratory wa kay bawo kung sabay blood type aning pasyente ha. Ansa man nimo pag-request og blood type o kay bawo sa blood type sa pasyente nga buhan abunuhanan og dugo. Pingyan yun na ba? So, natay gitawag og consent, no? Before mo opera ang kaming mga doktor, ha? Ako bisag psychiatrist ko, opera ko sa kay dugay mo kong general practice before na himo kong psychiatrist, ha? Sa Sambuanga mulabi sa Monga del Sur ko opera ko dag gunshot wound nga wala anesthesiologist, no? Musingon ang kasundaw man to, numdum ka tong kasuwa, sundaw man to may og sakit, sunan na kog sa lukin. Kuan ba local anesthesia ra kay mao lagi na why available nga anesthesiologist, no? So kung gioperahan ka sa doktor nga nag-opera nimo, naagito siya ay gibasihan, ha? Nga mga laboratory result. Naanay consent, basig nakatuog lang tingali po ka, waka kainom, waka ka matngon, masin imong mama may nag-sign sa consent. Kaya kung walay tagtungod ang usa ka pasyente nga operahanan, ang chief of hospital may mo sign sa consent or ang chief surgeon or anybody nga head anang mga grupo to sign the consent nga mo undergo ni siya og surgical procedure kay kinahanglanon. Ikaduha mangutana, sa unang doktor nga nag-opera nako, dili ba di ay na makita ang may bukol sa akong descending colon? Well, possibly po na nga not outright makita dako gaya ni nga tong lawas, no? Kung naay problema sa ovaries for example, ang kanang sa descending colon sa gastrointestinal tract naman na lain man na nga ingnon ta system or group of organs nga kunik-kunik, no? Gikan sa stomach, mga tinae nga to na sa inos. Ang dire sa pikas imong internal six organ lain po na ang ingnon ta concern. Dili gud tanan makita dayon libi later on follow up check up mo nang kinahanglan mo balik og check up ang usa ka pasyente para nga ma-monitor ang progress ug ma-monitor kung unsa may untoward complication that might possibly happen after the surgery. Okay? Ikatulong pangutana, ingon sa akong papa nga mao kunoy na matyan sa akong uncle nga ikaduha nga opera ug mubo ra kayo ang interval ani tinuod ba nga dili kadayon tinuod ba nga dili kadayon sa akong lawas? Case to case basis lang gyapon. Kung urgent, pwede matter of months lang ang interval. Pero kung elective surgery, elective meaning pwede ra ma-postpone, dili emergency ba? Pwede ra og ma-delayed. Pero kung kinahanglan gyud nga himuon ang usa ka surgical procedure sa labing madaling panahon, mao lagi na. Ang mga medical team guided by their clinical judgment based on experience and training, no? Og schooling. So, dili man gyud pod perpekto ang mga doctors, mga nurses, ug ban pang membro sa medical team na sa mga lapses, but as much as possible, as long as you do your best, we do our best to prolong the life of a patient, okay ra gyud siya. Pero dili may mga Ginoo nga
Musulbad tanan diha dayon in one sitting. It will take time and it needs the help of mga pathologists, mga uban nga mga specialists sa medical field to assess in arriving to a right diagnosis sa usa ka pasyente. Kung na kay polycystic ovarian syndrome or PCOS, ubigay ni ang kinahanglan ani. Kung na kay kinahanglan sa imong problema sa descending colon, gastroenterologist ang kinahanglan ani or surgeon. So mingon ana. Naraman ka sa Loriga San Miguel Arne. Duol kuno di Cebu City Medical Center basig nindot na kayo karon no. Bago naman atong mayor. O diri sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Inalang gi-refer ka sa DYHP. Uban day mga doktor nga mga batanon, sa tinuod lang mga estudyante na muna, no? Kay ako Dr. Rene obra maestro ko, no? Obra maestro ko. Sa una upat ka medical schools karon kay kapoy na ko, duha na lang. UC o Gulyas. Sa una na ako sa Maham o sa Southwestern o sa Cebu Doctors. Pero karon kapoy na. So doon lang mo og ingna lang gi-refer mo sa DYHP. Okay? Sunod na pangutana, ikaupat. Nahadlok ko nga ma-misdiagnose na pud unya ang akong sakit. Unsa man ako ka siguro masakto na gyud ning diagnosis, una ko mo-decide kung magpa-opera. Kung may seguridad ba nga makuha ang akong cancer sa operasyon. At dili ta mo jump into the conclusion nga cancerous imong problema arni, no? Ato sa ning ipabiopsy o depende sa biopsy result kung malignant or cancerous, kala pa ta maingon cancerous, no? So I hope nga dili siya cancerous. Bata pa man ka, 28 pa imong edad. So ayo pagtuo nga cancerous ni siya. Kunya ang diagnosis magdepende sa resulta sa laboratory exam o naay mga laboratory workup may orders nimong attending doctor. Suguan si mga doctors diya sa Cebu City Medical Center kay butante ba ka, registered voter ba ka sa San Miguel Loriga. Ingna lang dito si Mayor Archibald. Mayor, butar ba ako nimo ha? Tabangay taong ko niya akong problema. Alright, so regards di ay ni Konsehal Boy Labilla. Haha. Na-meet na ko ni si Konsehal, Honorable Konsehal Boy Labilla dito sa balay ni Jojo Labilla nga akong kauban sa Channel 47 sa Hanlurawan, no? Okay. Ako Dr. Rene Obra, kanta ko diya usay. Dili ko mayog tingog pero baga-baga lang kong naong. Kauban ako ni si Jojo Labilla sa diya sa Channel 47. So, mayong pagpaminaw diya sa Pulang Bato ning Dakbayan sa Sugbo. Dr. Arcio Omar, no? Mayong pagpaminaw og kinsa pa ma'am. Oscar de Samparado, Dr. Oscar de Samparado. Musta naman kabay? Pag ginaot okay ra ang kinabuhi. So, once again, ako si Dr. Rene Obra, Supermolo Base sa Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide tataka naman. Daghang salamat o mayong adlaw.